Daghan jud bito masuya sa mga OFW. Nagtuo man gud ang uban nga abig abroad ka, hayahay na pud ka kaayo. FYI, based on my experience, lisod kaayo dito. Yes, naka-experience na ko. Kasi kwinta na gud ko. Try lang. Bahalag dili kayo dato, basta di lang magkalisod. Lisod maghapon madato, kaysa kwarta magbaguod. Kabalo may unsa kalisod inyong sitwasyon diring dapipa. Pero inyo lang jung giagwanta, kay tungod ug para sa inyong mga pamilya. Laban lang sa kinabuhi. Una-unaan ninyong tanan ninyong mga binuhi. Charot. Padayon lang jud. Kay mahal na ra ba kaayong padalarong sa balikbayan box. Excited na ra ako kay gusto na kog mag-unbox. May mangka, uy, joke lang. Laban lang jud. Arot lang. Unsa naman gigil niyo si ako. Ikalma lang jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Shout out sa mga OFW. Murag ubay-ubay man jud akong OFW nga supporters diribi. So para inyuha jud ni mga ti. Makarelate ra pud ani inyong mga parenti. So stay tuned kay ma-enjoy ra jud mo ani. Disclaimer lang jud no. Kung di mo kauyon ani nga video, lahos na lang pud siguro mo. Okay ra jud kaayo. Basta kahibalo ko, daghan ang mas ma-enjoy kaysa madismaya sa akong video. So kalma lang jud kang tanan ha. Inhale, exhale sabi. So unos tanan, tubleron akong ginahan. Ay este. Na-auto-speak man uy. Di bitaw, enjoy lang jud mo. Kay stress ra ba mo sa trabaho? Nya mag-stress pa jud mo sa mga newsfeed ninyo. May paari sa akong channel. Mga tawa pa mo. Bitaw, ninduto hunang-hunaon no? Nga naa mo nagpuyo sa laing lugar ba? Dubai, Hong Kong, Japan, Korea, Italy, Canada, Norway, Malaysia, Singapore, Australia, ug unsa pa? Di lang nako uhot dun og mention. Kay mura tag nag-announce sa top 20 sa Miss Universe. Bitaw, basin di ay naay bisag usa ninyo. Magpadala na ko og Converse. Dalawang beses na yan! Ay, isli. 2 points na ko ato da. Pero joke ra jud to ha. Bahalag murag tinuod. Ay lang ikusmod inyong singod. So bitaw, lindot hunaon nga naamo sa laing nasod nagpuyo. Kay daghang nangandoy, maka-experience ana. Kay para sa daw madato. Walay sayop sa mangandoy, yes. Pero mangandoy naman lang gani pa. Itudo na lang po nato to the highest. So ako, nag-dream tuod ko nga makwartahan. Maunga ako dyan paninguhaon o paningkamutan. Or bahalag dili kayo dato. Basta di lang magkalisod. Lisod maghapon madato. Kaysa kwarta magbaguod. So balance lang siya direng dapit no. Kaya sobra rapod di rapod maayo. So mangandoy na lang tanga mga dato uban ang pamilya. Kaysa dato pa pero nalayo sa tanila. Lisod pero makasabot ra jud mi sa inyo ha. Kabalo mi nga inyo ra jud nang giagwanta. Daghan jud bito masuya sa mga OFW. Nagtuo man gud ang uban nga abig abroad ka, hayahay na pud ka kaayo. FYI, based on my experience, lisod kaayo dito. Yes, naka-experience na ko. Kasi kwinta na gud ko. Try lang. Bitaw ka muna rin bahalag sa boot. Kung nanong sweet do kog mga ning-ani, naabyay daghang mga bansayon. Nga bisag klaro lang scripted. Mo-comment pa dyan nga scripted raman ni. Wow, ang galing mo manghula. Pag anapod daw kung naaba ko'y paki. Arot lang. Abi pa lang na-stress na pud ko diri. Why panahon sa stress. Kaya ako ra gihapoy ma-alkansi. So back to OFWs. Kabalo may unsa kalisod inyong sitwasyon diring dapipa. Pero inyo lang jung giagwanta. Kay tungod ug para sa inyong mga pamilya. Saludo jud kayo ning tanan sa inyo ha. Mao nga hinaot, di lang jud mo mawad-an og pag-asa. Laban lang sa kinabuhi. Una-unaan ninyong tanan ninyong mga binuhi. Charot, bitaw, padayon lang jud. Kay mahal na ra ba kaayong padalarong sa balikbayan box. Excited na ra ako kay gusto na kog mag-unbox.
Pasensya kung feel ninyo. Sige na lang kung padungog-dungog karon. Sorry, be. Napula naman gud kog kinaog chicharon. Maong chocolate na pud akong gustong kanon. Bisag pinakabarato na lang nga imported nga tubleron. Char. Joke ra, uy. Naara ninyong inyong tinud-on. Pasensya na kaayo kung gihilasan mo na ko na minaw. Ginahan ra mong gud ko mukaon og mga imported nga pagkaon ni tamahaw. Sorry na. Last na lang jud lagi to. Di na ko banat pa. Kabalo biya jud ko nga napud mo yung mga issue sa ubang tao nga way laing gi-remind sa inyo ha. Kung di pasalubong ha, kaita. Baka naman. Actually, makarelate sa jud may usahay anak. Kay naa may mga relative sa abroad. Pero di sad mo abot sa point nga mauna lang pud ang unod sa inyong chat box. Puro na lang pud pangayo. Pangumustahon pud siguro nato. Nga di ra pud siguro ta mag-anad. Og sige gyango. Mas nindot sa feeling nga hatagan ta kaysa pangayuan sila. Ang kinasing-kasing nga gihatag, mas maka-appreciate pa ka. So di ta mo abusar ug di ta mo reklamo. Kay wala tay idea unsa jud ilang kinabuhi didto. Dili sayon ang naa sa layo mag-ubra. Og labaw nga dili sayon malayo sa pamilya. Kayo dire, kayo didto. Pero ang ending abusaran ra. Anyways, hinuon pod. Mao naman jud na ang naandan sa mga Pinoy nga kung naay mo uli ay from abroad. Ubanat jud dayon nagpangayog pasalubong. Di sa ta ka blame. Anyway, so ang sagka pugsa. Kung muhatag ka or dili, naara jud na si muha. Basta please palihog lang. Ayaw lang pud taon pagpaasa. Kay kung medyo sakit, ang walay madawat nga sinugatan, masakit jud ang igo ra ka gipasaligan. Pinapaasa mo lang ako. So maningkamot na lang jud siguro pang tanan. Pabangon tayo, susulong tayo. Anyways, nagtuyok man pod ang kalibutan sa mga meg. Wala ko'y gibash nga mga OFW or sa inyong mga silingan or kaparyentihan. Nagsulti ra jud ko sa kamatuoran ug sa kung unsa ang akong mga namatikdan. Di lang sad kaayo ta man ninuod ug kalma lang jud tang tanan. So dire na lang ko kutob, dire na lang ko taman. Magtinabangay na lang tag-ampo nga mahunong na ang virus. Kay mao jud ang pinakadako nga problema karon sa kalibutan. Kamong mga OFWs, please, keep safe mo dirang tanan. Naaraming mga pamilya ug kababayan ninyo dira sa Pinas nga nagpray sa inyong kaayuhan ug kaluwasan. Spread the love to everyone and pray for God to heal our land. And I thank you. Wow.